Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Maigsoon padayon natong iampo nga ang kahiusa mohari unta sa kalibutan sayod ta nga kining mga kagubot bunga ni sa dagkong mga sala. Iampo nato usab ang mga change of hearts, ang kabag-uhan sa kasing-kasing. Ang atong mga benefactors and donors ato sang iampo nga unta padayon silang makatagamtam og kalig-on sa pagtuo og kahiusa sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makusganong magbuunta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga makapahimuot kanimo ug magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot mutino kun unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan, mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayud sa usa ka Pariseo. Gipatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini ang mga Pariseo ug ang mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon, wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabii,
Ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kanagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Dagon ko ang Ginoo, ang nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagapahimangno kanako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo, kanunay sa akong atubangan. Kunana siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas, nagapadayon diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, ngadto sa kahiladman. Nimutugot ka nga imong butang alagad madunot. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab niadtong motuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako
usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayod ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Makita nato nga kon way Ginoo sa atong kasing-kasing, dili gyud ta magkahiusa. Mauna nga ang mga Sadusiyo ug mga Parisiyo gabarog sa ilang personal nga pagtuo. Ang mga Sadusiyo moingon way pagkabanhaw, ang mga Parisiyo moingon naay pagkabanhaw. Pag abot na ni Pablo, nagkabangi sila, kay lain-lain man sila baruganan. Si Jesus, ni-claim gid ni siya nga siya mao ang kamatuoran. Unya, ang mutuo kaniya, magkahiusa. Ngilingay mong tupad ing na nagkahiusa ramos inyo. Hiusa ra? Pwede bang hiusahon ang managkaaway? Pwede, dili? Pwede. Basta ang imong kaaway nituo ni Hesus, nya ikaw sa nituo sa ka ni Hesus, nya nag-away lang mo unsa kabutang, utang ba, o inyong giawayan, kana bang kabit-kabit, nginana. Og pulos mo nituo ni Hesus, dali ra kaayo pagkabot sa kahiusa. Ngano man, kay ang isulti ni Hesus makapahiusa man gid nato. Pananglitan, unsa may sulti ni Hesus kung nag-away mo tungod sa utang? Ningon si Hesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kisa pa may imong makaaway nga di naman kapaninglan. Pero ningon sad siya, kamo sad nga nangutang, tumana sad ang inyong gisaad sama nga pakisamaha nga didto mo ni saad sa Ginoo. Wa na. Humana. Pananglitan ron, kabit. Kanang kabit. Unsa may sa sugo ni Kristo para sa asawa urbana nga wa mangabit, moingon sad si Kristo, pasayloa lang og kapituan kapito. Nya ningon sad si Jesus ngadto sa mga nabiktima ng kabit-kabit, ayaw panapaw. Nya magtuman ana, di ang bana mo uli, nya ang asawa mo pasaylo, magkahiusa dayon. O nya ron kun ang gilalisan kanang impeachment. Kanang impeachment ba? BP Sara. Unsa may sugo sad ni Kristo, nituos BP Sara sa Ginoo, nituos sad ang mga prosecutor sa Ginoo, hastang Senate nituo sa Ginoo, adali kay na sila magkahiusa. Nga naman, moingon raman ang Ginoo, ang kamatuuran maoy muhatod ninyo sa kagawasan. Og tinuod gyud nga nagdispalko si BP Sara, ang kumandiha, moingon raman nga iuli. Iuli. Unya, ang sama sa buhaton sa prosecutor,
o nakadispalko gyud, iuli man. Iuli man. O di, why impeachment? Pasayloon. Kaya nga masad nga, pasayloag kapituan kapito. Kadali ra na pasayloon. Unya og kanang flood control. Unsa may mahitabuan na? Iuli. Unya, trilyon man. Di man makauli. Priso lang usa. Priso. Ana. Haron, mao na to iyang silot. Pero iuli, katong 1.3 trillion, di, absuelto. No? Saban, okay mo na? Okay kayo. No na, ang Ginoo ra gyud makapahiusa. Unsaon man aron maduol tas Ginoo. Ayaw gyud paningkamot nga ikay mobantay nimo. Do not secure yourself. Matod pagay ni Kristo, kalimti ang imong kaugalingon. Muna, ang ampo ni Kristo ngadto sa amahan, bantay sila amahan, pinaagi sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag nako. So kinsa man day magbalantay nato ang Ginoo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Gilingi ana sad imong tupad. Ingna sugod karon din ako mulaom nimo. Ana ba? Ina din ajud ko mulaom nimo. Asa man ang atong paglaom? Adtos Ginoo. Kay kanang imong tupad, kanang imong silingan, posible gina nga mausab ang kinaiya ana sooner or later. Mausab ba? Sa una bitaw, Bongbong Marcos ug Sara Duterte, unity man na sila. Perting nindota paminahon sa ilang unity mo. Pero ni kalit lag ka pidok nawa. Sa una, Bongbong Marcos, Duterte, mga Duterte, pagkasuod, gipalubong gud ni President Duterte ang papa ni Bongbong Marcos, katos Marcos Sr., gipalubong gud bisag kanang kuang gito gipetisyonan gito maayo anang kanang mga pinklawan, kana gud sila si Lini, kana silang mga yellow, brali gitong maayo, pero tungod kay suod gyud si Duterte ug Marcos, paglingkod ni President Duterte, gilubong gyud dito libingan ng mga bayani, pila na to katuig wa makuan, pero di gyud takalaom kay karon ang nagpapriso ni President Duterte dito sa dahig, mao man ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Wa may gihimo. Ana. So si Senador Bato, anang mga kapulisan, under man niya sa una, deny kay nas Bato, pati si Kata ng Bato, karon agigukod na, nagkadagma-dagma ngud. So, di kita kasalig anang atong isig katao. Ako di sa kumusalig ninyo, nga kamoy makapanindot aning akong kinabuhi. Iampo lang na nakos Ginoo, og nasayod ko nga ang Ginoo mo'y nagbantay nako. Niya lahi ra ba ning Ginoo kung mao'y magbantay nato mga igsoon? Nga naman, ang iyang siguroon og bantay nga dili ta madani sa yawa. Mao na si San Pablo gipriso, gikadinahan, wa gireklamo. Nga naman, ang Ginoo di man reklamador. Kinsa may reklamador? Ang yawa. Padayon lang siyang gipriso. Tanawa, giunsas Ginoo pagbantay si San Pablo, wa niya pagawasas prisuhan. Gibalik siya balhog sa prisuhan, ug nagpakita ang Ginoo niya og niingon, ayaw kabalaka, sama nga misaksi kanako dinhi sa tiyang giunsa to pagsulti. Ayaw kahadlok, ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kadako didto sa Roma. Pasabot ang pagkapriso ni San Pablo, ipadayon gyud didto sa Roma. Og tinuod gyud na priso gyud San Pablo didto sa Roma, og didto gyud siya naputlas iyang liog sa Roma. Og gibantayan pa gyud siya sa Ginoo nga kanang pinariha sa atong tawhanong pagbantay. Muingon gini si San Pablo, Lord,
pagawas sala sa tingay ko diri Lord. Di na ala sa kumuadtong Roma Lord. Ana. No. Pero tungod kay si San Pablo mituo mas Ginoo, nahibaw sad siya nga mas importante ang pagsaksi sa Ginoo kaysa iyang lawasnong kagawasan. Muna kita sa dunta, moingon sa dunta ta, mas importante ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo kaysa kahayahay o katagbawan nga lawasnon. Muna iampo nato karon sa kalibutan ang mga tao nga nagbarog sa kamatuoran, kana bang kamaong mohigugmas mga kabos nga bisan pag gidaog-daog na sila, gilutos na sila nini mga bakakon, labi na din sa tong nasod kini mga kawatan, mga bakakon nga siging lutos sa mga nagtinarong, siging gipit panggipit sa mga tao nga mutug-as kamatuoran. Hinaut unta lig-unon sa Dios ang mga matarong og pailhon sa ilang sala og sa ilang silot ang mga buangon. Mga igsuon, ang Dios Amahan naghatag kanato sa iyang panabang og panalipod pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo aron kita magkahiusa. Busa masaligon kitang moingon, Amahan namong tanan, hiusaha kami. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan, mahiusa sa kasing-kasing ug sa hunahuna uban sa atong Santo Papa, si Papa Leo, ug sa atong mga kaobispuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang kalibutan mutuo kang Kristo, tungod sa panigingnan sa mga Kristohanong nagkahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga binunyagan diha kang Kristo, madala ngadto sa makitang kahiusahan sa ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang matagbanay, mahiusa diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga si Halangdong Teofilo kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanuunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga panaghiusa uban sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Makagagahom og balaang Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma og pagtuo
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apat kinasingkasing. Kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apat kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kamugang iba.
Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama magugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa daud papas, pasaylugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Ilaw, imo pamatiyon. Magampo kita ang nadawat nga mga misteryo nangamuyo kami Ginoo pinaagi sa pagtudlo, maka pakat-o namo kanimo ug makaandam kanamo alang sa mga gasa sa espiritu, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kahiusa, divine unity. Nga mahitabo ra ni kun anha gid ta mobarog sa kamatuoran dili sa pagpamakak.
Nya bisan pagdaog-daogon ta, padayon tang mukuyog ni Kristo. So salamat sa mga sigig kuyog nato, bisag nagkalisod na, palit gyapon og raffle tickets. Padayon tag pamalit sa atong raffle tickets kay ibaw-an nato nga duha ni kabuk ang iyang premyo. Naay premyo nga langitnon, naa say premyo nga kalibutanon. Nya ang premyo nga langitnon way limit. Nya 100% premyohan kita. Ang premyo nga kalibutanon kanang bunot-bunoton pa na siya, way siguro makuhaan ta. So isipan na lang nga kung mopalit mo aning atong tag 200 pesos nga raffle ticket, ang imong premyo gyud nga sure sa Ginoo 100-fold. Unya, padayon sad mo support sa atong Children's Congress karong May 26, nagkinahanglan tag mga school supplies, pwede sad mga snacks kay para atong ihatag sa mga bata. So namo dihay mga ikapalit o mga notebook, papel, ballpen, lapis, eraser, ruler ug unsa pa mga gamit sa elementary students, i-remit lang din sa atong simbahan kay ato nang bahin-bahinon para sa atong mga around 1,500 ka mga bata nga ni-appeal sa atong Flores o sa catechesis nining summer. Nya usasad sa atong fundraising mao ang atong mga Santa Cruzan kani mga sagala, duolon gani mo apil gidayon ug wasad mo duola wa mo hangyo hala volunteer aron makatampo. Nasa daytaroy mga sobre nga gipatuyok sa mga kapilya gipanghatag ninyo para nining buwan sa Mayo, sudli sa nanyo love offering para gamiton gyapon na nato. Kay murag nagbana-bana ta nga naas mga around 500,000 ang ato tingaling magasto nining atong Flores de Mayo sa Children's Congress ug sa Santa Cruzan. Pero kana gamay ra na kung magkahiusa ta, pero mag-iyahay ta, porting dakua na. Problema gid na. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daynon ng Ama at ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsimba